opisyal sa COMELEC, kapulisan ug ubang mga stakeholders nagtigom alang sa seguridad sa pag-transport sa mga election paraphernalia sa Lalawigan sa Sugbo. Samtang 85% ng andam ang kapulisan sa umaabot nga eleksyon. Ani ang report. Nagtigom sulod sa Cebu Provincial Police Office ang Commission on Election, AFP, o ang Courier sa Election Paraphernalia. Gihanay nila ang mga detalye sa seguridad sa pagpadala sa mga galimiton sa eleksyon sama sa mga baluta, ballot boxes o uban pa. Suma sa Cebu Provincial Election Supervisor nga nahumana ang pagbansay-bansay sa mga muserbisyo sa eleksyon. It's about security sa to ang BCM and then sa uban po nga mga election paraphernalia nga mabutay. Samtang ipadayag ni Police Colonel Manuel Abruhena nga andam na ang kapulisan pagpatuman sa kalinaw sa kalihukan kalabot sa eleksyon. Wala hinon sila nakitang kagubot apan padayon ang ilang monitoring sa sitwasyon. As far as Cebu PPO is concerned, sir, we can say na we are 85% when it comes to preparations. Kasi ang tinitingnan na lang namin, sir, is yung pong schedule ng pagde-deliver ng mga paraphernalia. When it comes naman po sa mga deployment ng personnel, matagal na po naming pinag-aaralan yan. Samtang ipanida usab ang lungsod sa ronda kung ibalik ba kini sa red category, gumikan sa natabong pagpatay sa usa ka barangay official. We are in constant coordination po sa ating provincial election supervisor para po mapag-aralan kung itataas o ibababa yung color coding, yung pong mga categories ng sa iwas po natin. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.